Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, at Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa Dinis at Panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, may kailan nga Biyernes, tapos ang adlaw sa simana, magkapahuay na sama ang atuang mga estudyante. First rest day mga higala nila na sugod og balik na pod sa Lunes. Again, June 20, 2025, kumusta mga suki na tos kanginan? Ato mga suking tigpanubahig sa gihapon kami nang hinaot ka na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samta magubad ang baykala, ikanini mga oras ang ito sa oras, alas 9 kalabutaka. Alang sa mga balita, informasyon, mga katika. Mga balita, dagas panghitabo ato mga higalang hisgutan, pag-asawaan, din lamang sa tulumanong issue sa masa. Sipila sa tuag mga isgutanan na karoga buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Malacanang kumbinsido nga kinahanglang ipadayon ang barangay og SK election karoga bulan sa Disyembre. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Commission on Elections nag-atubang na pod og dakong kontrobersiya tungod sa istoryang ang mga napildi nga kandidato gipadaog og ang midaog gipildi pinaagi sa pagkansila sa ilahang mga COC. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang libuan ka mga gaming sites ipalangkat o ipaundang na sa Malacanang mga nawala nga mga sabungiro gikan sa Manila Arena. Ikumpirma nga gilubong na dito sa Taal Lake. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang problema sa illegal nga droga gikumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos dinhi sa tuang nasod Pilipinas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Siyempre pa mga wahing katikaran dito sa tunga-tungang sidlakan sa nagpadayon karong binombahay tali sa nasod Iran o nasod Israel ato ang hatagag pagtagad. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kada guban pa mga igala, ay magalangkob sa tuwa paragkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Adunay mga kalihukan kagahapong adlaw, no? Ilabi na dinis dakbayan sa Davao, gahapon ba? Niyaging adlaw. Alang sa ika-usa kagatos ka adlaw nga pagka-detain mga higala ni kanhi Pangulong Rudy Duterte dito sa The Hague, the Netherlands. Oga usa sa mga nanawagan ang iyahang anak nga si Congressman Pulong Duterte. Matod sa kongresista nga dili lamang ang isyu tungod kay amahan niya ang gidetain apan isyu kini sa kagawasan sa usa ka lider nga adunay dako nga natampo sa iyahang nasod. Isyu kini sa gitawag og political persecution. Kinahanglan
ma-address. Tungod kay alang sa kongresista, wala pamuhupas ang iyahang pagsalig sa hustisya mga higala. Ilabi na karon sa International Criminal Court nga maoy naghupot sa kaso sa iyahang amahan. Dunay mga naitabo nga candle lightning o mga pag-ampo mga kaigsuunan. Alright. Alas 6:54 na. Naonsa naman ning Comelec. Ang mga napildi gipadaog ug ang nidaog wa gipalingkod mga higala. Mao ni Roy dako kayong kontrobersiya tungod kay gipaila na si O. George Garcia mga bay og disbarment case og uban pang kriminal nga mga kaso. May kalambigitan ani mga higalang suhulan sa Comelec aron padag-on ang usa ka politiko. Dili lang usa daghang mga politiko. Pero lain-lain kuno ang estilo o presyo sa suhulan mga bay. Pastilan. Bantog ra nga pertindaghana dahil ni kwarta si Kuan George Garcia mga higala ang Comelec chairman na silipan billions of dollars ang nakadeposit kuno mga higala sa usa ka nasod gawas Pilipinas siyempre dali ra na mamonitor og diri ra niya mga higala na i-deposit sa Pilipinas. Mao di ay ni nga pangisingisi lang ning panuhak kay nindot man di ay kaayo mga higalag livelihood. Matod pa ni Attorney Harold Respicio, talayan system kuno og nagtuo siya nga ang milabayng eleksyon grabe, massive cheating ang nahitabo. Kay hasta ang iyahang client mga higala, idagan kuno pagka-mayor man ata, gipangayuan og 300 million aron padag-on siya mga higala sa resulta sa kining PICOS machine sa Comelec. Mas nilala ang isyu karon. Human nga wa niya gipalingkod mga bay ang Juan Duterte Youth Party List nga dunay 3 ka mga representante nga nakuha gikan sa botos katawhang Pilipino og ang kalaban mga higala sa kontrabida sa Kongreso nga si Abante, nga si Representative Uy, nga nidaog sa eleksyon pero wa gipalingkod, gikan sila gihapon. Samang division, second division mga bay, wa gipalingkod. Inay, ang gipalingkod ni Garcia mga higala, mao si Abante gihapon bisag na pildi. Mao siguro yung nakalamang aning apelidong Abante. Bisag ni atras na mga higala, Abante gihapon. Bisag na pildi na Abante gihapon. Unsay motive mga kaigsuunan sa Comelec sa paghimo og mga ingon-ani nga lakang nga binuang mga bay nga luod na kaayo para sa katawhang Pilipino. Luod tungod kaya klaro na kaayo mga higala ang mga kabuang nga gihimo aning George Garcia mga higala. Sila liman ka nidaog ang Juan Duterte Youth Party List 3 ka buok ang lingkuranan, meaning 3 ka mga congressman wa gipalingkod, gikan sila ang ilahang COC unya siyempre pag kansilan mo wa di gyud ka magkalingkod, pero questionable kaayo mga bay kay kaning nasgutang petisyon aning mga intiing hutong sa mga kabataan nga wa mga higala karon ata makalingkod, dugay na kayo ni ora og 2019 pa man ata ni nga petisyon. Karon lang mga higala
giaksyonan kay nakakuha og tulo ka lingkuranan ang Duterte Youth Party List. So, sa kadugay-dugay na, bakit ngayon ka lang? Di ba? Maunay linya sa mga asawa nga taod-taod nang nidula og lain team nga nakabalo na ang iyahang bana, pero ang bana karon lang ni karingga, ang asawa ni kantadayog, bakit ngayon ka lang? Sa kadugay na nakong nagbisyo ani kang pare, nganong karon ka lang man my love, ha? Ni karingga. So, kanang giingon nila mga higala nga if there is delay, there is malice. Murag, diha gyud ta paingon. Ha? If there is delay, there is malice, or malice is presumed. Malice is presumed. So sa kadugay-dugay na, karon pagigamit na nga argumento mga higala, aning George Garcia, Comelec chairman. Unsay iyahang nakaon? Nakakaon ba siya bakukang mga higala? Maoning iyahang gihimo karon gamit ang second division sa Commission on Elections. Unsay motive ani karong gihimo sa COMELEC? Ayan. Importante na motive, no? Sabay pasabot anang motibo diyon, kadang motive, no? Something that impels the mind of a person to do an overt act. Di ba? Barag mauma na siya. No? Barag something tungod anang butangan na. No? Magkumand sa imuhang utok. Na, imo ana. Mo na siya may gala i-establish or ma-establish ang motive. Di ba? Kana, awayan ng imong bana, awayan na, haron di mo ron magdulog kay nagsilos ko. Motive. Naay motive, di ba? Sometimes, ang kanyang motive, dili gid nimo literal nga makita siya. Dili siya visible sa ato ang naked eye, pero magmanifest siya mga higala sa imuhang mga actions. Unya na atay panultion, action speaks louder than words. Di ba? Magmanifest siya sa imuhang action. Take for instance, kanang naakay kanang utangan. Nakay utangan. Panahon sa ting bayad, siyempre maningil to. Utangan kay nagsabot mo nga magbinayra na anang adlaw, ingon anang orasa ug ang amount nga imong gibayad. Pero every time nga moabot ng orasa kanang adlaw nga inyong sabot, di kay kita. Musibat ka. So, what is your motive? Ang motive is to evade your obligation. Karon, di pa isang example para masabtan pag-ayog unsa ng motive, no? Lepo ng motive nga uban kanang motive bas, motive bas o komisyon. Nganong ikaw pare magsige man kag hatag og sudan deres balay, nga bisag naa mi sudan, magsige jud kag hatag og sudan. Unya ang imo ra bang ihatag nga sudan kanang paborito gyud kaayo sa akong asawa. Unsay motive nimo? Di ba? Alam na. Alam na. Ano sige ka man gyud hatag anang lamian kay sudan nga paborito para bagid kain na sa akong asawa? Ano sige kag hatag-hatag ana diri sa balay? Unsay motive nimo? Ang motive nako lang nga kanang ganahan ko nga daghag makaon ang imuhang asawa kada tingkaon ninyo.
Mura og dili man na motive pare. Ha? Murag ka nang imong giistorya pare, dili na motive. Dili mao kina ako motive pare. Murag dili na motive. Usam day na pare. Alibay na. Og tukon ta karon pare, ha? Mo istorya gyud siguro ka og unsa gyud imuhag yung hidden agenda gyud. Oh, kanang motive masakay. Mura pa siya kanang hidden agenda nimo ba? Oh, gina-cover up nimo mga higala og usa ka butang para dili mahalata. Ha? Kay ang motive manggod usually pag kanang sunog, dili gyud mahimong successful. You cannot achieve, di ba? So, do it in a very discreet manner. Covert operation og mga pulis pa. Mao na ang motive. So, dirita sa Comelec. Unsay motive mga higala? Ha? Sa Comelec. Nganong ilan ning gihimo nga ang pilde padag-on og ang nidaog dili palingkuron mga kaigsunan. Sige daw. Ha? Analyson tani pag-ayo kay kwarta-kwarta ra ba ni mga higala sa mga opisyalis din sa Comelec? Ang motive ani? Or ang motive ani has something to do with politics. Especially approaching mga higala ang gitawag nato og election dinha sa ato ang sa kini ato ang Congress mga kaigsuonan, referring to both houses, the House of Representative og House of Senate. Naa ba ni kalabutan ni mga kaigsuonan? Kaning gihimo karon sa Comelec. Ato ni unya mga higalang himay-himayon. Ako sang i-greet ning mga sayo kaayo. Nagsunod sa tuaga programa sa tuaga Facebook live sa June Bersamin issue sa masa. Natay mga post na din later on. June Bersamin issue sa masa Facebook page. Yan. Okay. Good morning kang Ma'am Elsa Kiotso, Joey Moderno Juarez, Ray Mangkao. Oy, good morning din na. Sir Jesse Bahinting. Si Victor Radasa. Good morning sa inyo din na. I'm sorry kagahapon wala tay FB live no. Tungod sa pipila ka kini nga mga kakulian. Og again paki-like and share lang sa tuang programa aron nga maabot ngadto sa inyo hang mga peers and friends. Onya hatag mo sa inyo mga greetings, inyo hang mga komento. Kaya tuwa po na mga higala nga basahon, no? Nga na sa mga naminaw sa tuwa sa 90.7 Love Radio, pwede mo makapaabot po sa inyo mga greetings. Idiretso na lang diri sa tuwa nga Facebook live, no? Di naman na uso po drong call and text kasagaran Android naman. Okbi na lang na ang inyong kining Facebook, no? Ipasupot na diretso diri sa ako para diretso po nako nga mabasa. Unfiltered. Why sala-sala na, sobra panis bahal mga igala. Kanang bahal, salaon pa man. Kining ako diring cellphone, why sala-sala ni? Bahala na si Mita ang musala. Joden Rasiba. May buntag din si Stephen Rodriguez. Good morning po nimo din og sa mga taga Barangay Sa nato ang Dakbayan sa Davao. Mga taga-barangay Alambre Turil. Ayan. May buntag din no? Ilabi na kanang mga ulitaw din ulitawng guwang. Deka ulitaw niya. Naay ulitawng guwang, naay bagong na ulitaw, kay na byudo, naapoy na ulitaw, kay wa na ulia mga higala sa iyang asawa, tua sa abroad. Lain-laing kasaysayan sa ilahang pagkaulitaw. Maayong buntag ninyo din Kusog tadi galunog-lanog og diri dapitas may Barangay Mulig. Si Tatay Rudy Migueliano din og si Dodong Ihalas din si Kapitan Clarion. Ayan, idol nato na, no? Labi na pag-abot sa gugma, idol ta kayo na si Kapitan Kaloy Clarion. Basta maghisgot na gugma, may kay na mumaymay.
Di na makapitan o di na maayo mo may-may. Oy, good morning, John Burrs. Klaro, kaayo ang Comelec. Kwarta-kwarta na yun ng ilang tirada. Shout out, Banaraw Talandang, sila Abing, Joy Joy, og si Dante. Buto-buto ang radyo dere. Iran og Israel. Ang dating daw, gabuto-buto. Mga taga-duman las wangin. Good morning. Karong taon-taon, ato ning himay-himayon mga higala. Unsay motive aning kumilik nga ang napildip mo'y palingkuron ug ang nidaog dili mga higala palingkuron. Unsa man binuang man ni taon-taon human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang epekto ng dalawang weather systems sa ating bansa. Una na po dyan ay ang pag-ihip pa rin ng easterlies o yung hangin galing dito sa may Pacific Ocean. Nagdadala pa rin ng mainit na panahon sa Luzon and Visayas, and at the same time, nagdadala rin ng mga pag-ulan lalo na sa may silangang parte. Samantala dito naman po sa Mindanao, plus lalawigan ng Palawan, meron diyang mga nag-converge or nagsasalpukan po ng mga hangin. Ito yung hangin po galing dito sa may Northern Hemisphere, also known as the easterlies, at yung hangin din po galing sa may Southern Hemisphere. As a result, meron tayong makakapal na mga ulap at minsan malalakas po ang daladalang ulan ng mga ito. Ito yung tinatawag natin na Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Samantala, base naman sa ating analysis, wala pa rin tayong inaasahang bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na 5 araw. Sa malaking bahagi po ng Mindanao, magdala po ng payong dahil po aasahan pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone. Meron tayong pinakamatataas sa tsansa ng ulan sa may Zamboanga Peninsula ngayong umaga pa lamang, as well as Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at mga lalawigan pa ng Sarangani and Sultan Kudarat, as well as dito sa may Davao Region. Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao, karamihan ng mga pag-ulan dyan sa may Caraga Region, Northern Mindanao, Mainland Bangsamoro, and rest of Soxtargen. Asahan din po yung mataas sa tsansa ng ulan pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. At malaking bahagi nga nito, posible makaranas ng mga minsan malalakas sa ulan or mga thunderstorms pagsapit po ng hapon. Kaya make sure po na meron tayong dalang-dalang payong at mag-ingat sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible pa rin umakyat sa 32 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po sa lalawigan ng Palawan, asahan yung makulimlim na panahon at mataas sa tsansa ng ulan umaga pa lamang sa may northern portions, kabilang na yung Calamian and Cuyo Islands, habang ang rest of Palawan, mataas ang tsansa ng ulan tanghali hanggang sa gabi, dulot pa rin yan ng Intertropical Convergence Zone. Sa ating mga kababayan sa Western Visayas and Negros Island Region, umaga pa lamang, mataas na yung tsansa ng pag-ulan, ito yung mga localized thunderstorms lamang. Habang sa natitirang bahagi pa ng Visayas, itong central and eastern portions, mataas ang tsansa ng mga isolated na ulan at mga thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang gabi. Temperatura natin sa may Puerto Princesa and Metro Cebu, posible pa rin umakyat sa hanggang 32 degrees Celsius. At sa bandang Luzon, pinakamataas ang tsansa ng ulan ngayong umaga pa lamang dito sa may Aurora pa rin and Quezon provinces, dulot ng easterlies, habang affected na rin po yung mga katabing lugar gaya po ng Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna hanggang dito sa may Camarines Norte. Lahat po yan ay dahil sa easterlies. The rest of Luzon, lalo dito sa may norte, is fair weather conditions, maaliwalas naman sa maraming pagkakataon, habang partly cloudy to cloudy skies over Metro Manila. Rest of Central Luzon and Southern Luzon, umaga hanggang gabi, and then sasamahan pa rin yan ng mga pulu-pulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulog. Sa Metro Manila, mataas ang tsansa ng ulan between 3 to 6 p.m. Temperatura natin sa tanghali, posible pa rin umakyat sa 33 degrees, habang sa Baguio, presko pa rin po ang panahon, mula 17 to 25 degrees Celsius. Sa ngayon po at maging sa mga susunod na araw, wala tayong aasahang gale warning or mga sea travel suspensions. On the average, sa may Pacific Ocean and extreme northern Luzon, 1 metro ang taas ng mga pag-alon, habang ang natitirang baybayin pa ng ating bansa, nasa more or less kalahating metro. Then pagsapit po ng early next week, posibleng umakyat ng bahagya ang pag-alon dito sa may West Philippine Sea or karagatang sakop ng Pilipinas dahil sa unti-unting paglakas ng hanging habagat or southwest monsoon. And speaking of southwest monsoon, in the next 4 days, magbabalik po ang southwest monsoon or hanging habagat. By tomorrow, dito po sa may lalawigan po ng Palawan, posibleng maka-apekto na ito. Habang sa may western portion of Mindanao, by tomorrow, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan, lalo sa may Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region at bahagi pa ng Soxtargen.
dulot yan ng Intertropical Convergence Zone. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon and Visayas as well as Mindanao, by tomorrow, partly cloudy to cloudy at may chance lamang ng mga pulupulong pag-ulan or pagkidlat pagkulog. Then pagsapit po ng Sunday, that's June 22, hanggang sa kalagitnaan po ng susunod na linggo, mataas ang tsansa ng ulan sa western sections ng Central Luzon, Southern Luzon and Visayas dahil yan sa pagbabalik nga ng southwest monsoon. Ito yung maraming moisture na hangin po na nanggagaling dito sa may West Philippine Sea. Kaya taasahan po ang mataas na tsansa ng ulan simula Sunday sa may western Visayas, Negros Island region, malaking bahagi ng Mimaropa, hanggang dito sa may Cavite, Batangas, Zambales, and Bataan. Habang dadalas din yung mga pag-ulan simula sa Sunday sa natitirang bahagi pa ng Calabarzon, Metro Manila, rest of Southern Luzon and even Visayas, meron tayong mga kalat-kalat na ulan din ng thunderstorms at some point. Kaya magdala po ng payong kung lalabas ng bahay sa mga susunod na araw dun sa mga nabagit natin na lugar. Habang natitirang bahagi ng Luzon, tas dito sa may eastern side of Mindanao, bahagyang maulap at minsan maulap pa rin ang kalangitan at meron lamang mga pag-ulan na isolated or mga localized thunderstorms. Ang ating sunrise ay 5:28 ng umaga at ang sunset ay 6:27 pa rin ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Alright, balik na Michael at dinis ito panagkuyog sa programa ga isyu sa masa samtang 15 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Kumusta na? Unsa na gibati karon sa mga nakapusta mga higala sa Indiana Pacers? Dili naman daw na makadula o posibleng di na makadula mga higala sa nabiling mga games alang sa best of 7 series sa NBA Finals mga higala ang star point guard nga si si Therese Haliburton tungod sa nasinatian ni mga higala nga calf injury. Kaya adlaw mo pa ilalom siya og MRI aron nga masuta ang severity or ang extent sa damage sa iyang calf o kaning tuhod niya mga higala tungod kay adtong last game nila game 5 nga napildi sila dito mga higala sa home court sa OKC didto kuno na naparok sa tuhod sa laing player mga higala o niya nagtakiang na siya. So ang possibility dire si TJ McConnell maoy mo replace sa iyahang pwesto isip first 5 sa kini mga higala nga Indiana Pacers. Pero di pa gihapon mga higala makasiguro ani ang OKC kay kana mangong game 5 after naagay mag-tres na ay mag-dos na ay dos na ay tres kay 5 games man na siya. So karon ba ang last nga dula ugma pa kay mo transfer man ata sa Indianapolis ang kining game murag ugma DJ Sweetheart masayra na to kung mo champion ba gyud ang OKC or ang Indiana mga higala maka tabla sa game 6 og mag 3-3 ang kini mga higalang karta. Ayan o yan taud-taud atong hinaihan ning istoryas kumelek mga bay kay ni gawas ang istorya nga naay billions of pesos og millions of dollars kuno si Kuya George Garcia mga higala dito daw sa Hong Kong garay nindot o sa baning motibo karon sa kumilik aning nabulgar nga istorya mga higala kwarta-kwarta ra ba gyud ni o naay sohol mga kaigsuunan syempre ang kwarta ngod ani mga higalang gitawag nato og binayranay anang kumilik mamahimo ng practice ug dili na mga higala mao tingkay na taud-taud human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers.
subject to the regular tax rate at the comfort of your homes using the EBIR Forms version 793. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik na may gala, dili sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa gapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Issue sa masa ang inyong gipaminaw mga higala. O nga ha, sa mga newsroom ron din ha, nga nagsigig monitor sa ato ang topic. Ha? Kay ilaha po daw mga higalang sundugon inig kahuman sa itong programa. Mao po daw ilahang hisgutan. Salamat kaayo og may buntag sa inyo ha din ha. Hinaot nga mapanalinginan pa mo din ha sa atong labang makagagaho. Lagi. Kanindot ana ang atong topic diri mga higala ilaha pong itapik unya kahuman ha. Ilaha lang punan-punan og kanang basa-basag text. Pero ang importante kita mo'y nakauna ha. Ngano man. Naman tay panultion mga higala nga who he is in first in time preferred right. Kana bitaw sa babae, issues babae paunhanay man na. Ha? Di ba? Garbo man kay nimo ikaw ang makauna sa babae. Kana pong maiwit, garbo pod niya kay moingon man siya bahalag na iwit kay ang iwit may mamunit. Dalitas kumilik, ha? Kung tinuod ni mga higala karong ng gawas nga istorya, binayranay niadtong milabay nga May 12 midterm elections. Daw ang kumilik mga higala, wa nay kalainan sa sari-sari store. Di ba? Sari-sari store, mingon ka lang nga ayo, palit kog suka, palit kog tuyo, tagaan na ka. Maupod sa kumilik, ayo, kumilik, bayad kog 300,000, padag ako. Ano ba? Ha? Walay kalainan. Ingon ana na lang kasimple mga higala kung gusto ka mo daog sa eleksyon. Ha? Mag-fundings ka. Ha? Mamaligya ka kung sa imong baligya, maligya kag droga. Mamaligya kag tao para magka-kwarta kag dako. Kahuman maoy gamito nimong fundings. Ha? Para sa eleksyon. Kung kana mga higala karong ng gawas nga istorya, adunay kamatuoran. Unya, unsay epekto nini? Siyempre mga higala, gawas nga illegal. Tungod kada kasupak ini sa ato ang balaod. Nawala mga higala ang kasagrado na sa boto sa mga tao. Di ba? Kuya John Cordoba din na, Ruel Senior Diaz, maayong buntag, mga taga Lumikad Maa Compound. Galanog-lanog ang atua din nga istasyon. Kisa pa ba ning uban nagpag-greet dere, no? Pakikuan lang ko, pasupot lang mo kay ko masahon. So, nawala na ang diwa mga higala sa kasagrado sa ato ang boto kung kaning trabaho karon sa Comelec. Aduna mga higalay kamatuoran. Pero kung pangutan-on nimo ang mga tao sa pagkakaron or even after mga higala, immediately after sa election, pangutan-on nimo ang mga tao, unsay tan-aw ninyo? Wa ba'y binuang sa eleksyon? Wa ba'y binuang anang trabaho sa Comelec? Di ba? Ang tumagyod sa mga tao. Murag na agyod. Si Bam Aquino dayon mga higala o si Kiko Panghilinan mao day mga pangalan nga malitok. Ngano man? Wa man ikita sa survey. Bisag asang buslot lion, wala man gyud na ikita ng ilang mga pangalan. Unya, hangtod kadlaw na lang sigig monitor, layo man sila. Unya, paghuman sa eleksyon, naa naman sila. Andyan na si Bam Aquino o si Kiko. Niipikto na tong mga machine nagipangtuli siguro sa Comelec. Kinaaman day mga machine, mga higalang, ipangtuli sa Comelec. Di ba?
Noel Resentes, good morning din. Ambot lang mo to o baka, boss, kung kaning istoryang mga machine nga gipangtuli mga higala sa Commission on Election. So, dinha palang daan. Makadado na. Treb Israel, good morning. Di dapitas lubugan. Di ba? Makadado na ang istorya mga higala aning resulta sa pinilian. Kung imo man gong ikumpara ang resulta mga higala sa absentee voting, kato kay ang mga machine ato wa matuli, mo istorya gyud tong tinuod. Pasok permi mga kaigsuonan ang kandidatong Duterte. Pasok. Unya, karon pag actual voting na mga higala, ang mga tuli, kay katong machine atong gigamit atong absentee voting, mga pisot to nga machine, way tuli. Pag actual election na, nang gawas na ang mga tuli, pandamay ning mga tuli, nindot yun ning pisot. Ang mga tuli nga machine, nagipang tuli mga higala sa Comelec. Nang gawas na. Niresulta na mga higala. Pagkabuntag. So, niturok ang mga katahap. Nga naagoy milagro ning gihimo ning panuhak nga Comelec. Ilabi na kaning chairman nga sa naong palangdaan suspect na. Kani si George Garcia, naong palangdaan suspect na mga higala. So, karon pailan siya disbarment case dito sa Supreme Court. Ipatanggal ang iyahang lisensya pagkaabogado gawas sa mga kriminal nga kaso kay naay mga ebidensya nga nangayo siya 300,000 sa usa ka kandidato aron padag-on mga higala sa pinilian. Karon ang kandidato wa mohatag siguro tungod kay sa iyang pagtuo, kusog siya sa mga tao, pildi siya mga higala. Patay kang bata ka. Maunay nakabahog, never mind. So karon, naa na ron siya kaluoy sa Ginooy kaso. So kana, masulti na to nga kwarta-kwarta mga higala ang motibo sa Comelec. Siguro mingon si George Garcia, alang-alang asa tamang wartaan ni John. Di mapunta pwede mangwarta sa lubot sa kabayo kay basig masikaran ta. Malunhat ra to ang piang anang trabaho ana. Maanha na punta kang kuan by Ilmar Olivar, nga kuyaw kayo mo masahi og piang. Kuyaw kayo mo masahig panuho. Di ba? Blind massage ni. Good morning dia sa mga blind masseurs. Pahilo ta dia gabi eh. So, mauna mga kaigsunan ang nakita nato din. Kwarta-kwarta eh. No? Gawas sa kwarta-kwarta mga higala, kani, mao ni mas bugat. Politics. Gilaliman ka. Ang nakadaog, di ni mo palingkuron, ang napildi mo imong palingkuron, pagkahanggaw mga kaigsunan. No? Pagkahanggaw yun. Ang kalaban ni Abante, nidaog sa eleksyon, si Oy, 64,000 kapin. Si Abante na parot. Bisag usa og panghatag og AX, tupad, og usa pa ng uban din na napildi ang iyang boto sa 63,000 lang. Karon, dili mga higala, si Pisaras, 300 million. 300 million. Attorney Pisaras, thank you kuya. So, dili niya palingkuron ang kaning si Oy kay iyahang technical ang COC. Nagmensyon na ta mga higala nga kanang COC kung kana maoy issue sa disqualification dapat na anay resolution prior sa pinili. Ay kay ang COC sayo man na isubmit. Bisan pag dito na ka sa deadline mo submit mga higala, layo pa kaayo ang eleksyon ana. Kung walay ginalaraw nga kining dula ang Comelec, naana na sila resolution, oy, may diferensya. Convicted ka pala, bawal ka, disqualified ka, mudagat. So that,
the political party has the opportunity, no, to substitute the name of the candidate nga qualified. Karon ang COC imong gi-question humana ang eleksyon kay ni daog. Dili ba na siya mga higala stop or stoppel on the part sa COMELEC nga saka lang nimo questionon kung mudaog nga ang COC naa naman ang daan before pa ang piniliay. Makita naman na dito kung dunay problema sa COC. Ha? Dili man na pwede nga saka na lang nimo tan-aw ng COC kung okay ba o dili, kung mudaog na siya. Binuang na. Di ba? Wala na'y oportunidad ang usa ka political party nga mo substitute kung kinsa ilahang padaganon under their banner mga higala. O, sa ilahang political party. Kung mauho na. Di ba? Angelina Alabayan. Good morning, Purok 3. Tamayong Kalinan. Ulan daw kayo diha. May buntag mga taga Tamayong. So, mao ni mga kaigsuunan ang nakita na tong problema. Nganong karon lang nga naanay resulta ni daog na ning politiko sa kapanimo questionon ang COC. Kung siguro ang issue mga higala, ingno nato og vote buying, kanang massive cheating, naay fraud nga gihimo, siguro kana kay dili man na nimo ma-raise ng issue na before sa election, ma-raise na nimong issue, makita na siya mga higala during raman sa election. So probably after election, pwede na mahimong issue o mahimong ground para dili ka iproklama sa COMELEC. Pero kung ang rason mga higala, sa ako lang ni, sa ako lang tanaw, way labot na niya, bisag kinsa din na way labot, sa ako lang ni una-una. Kung COC manggod, kano sa man ta mag-submit og COC? Di ba, before sa kampanya, mag-submit tag COC? Na ay deadline gani na mga higala? Wala may COC nga duso din na sa COMELEC during the campaign or after the campaign or after sa election. Ang COC, Certificate of Candidacy mga higala, kanunay gyud na nga ginasubmitter din ha sa COMELEC upon filing. Di ba? Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na, ma'am. No? Mao man na ang issue karon. Nganong i-ground nimo ning mga winning candidates anang COC nga kanang COC makita naman na before ang piniliay. Bakit ngayon lang yan? So, kung ako inyong pangutan-on, istopel na. Istopel na. Stop on the part mga higala to question anang issue sa COC because it has been a longer period, no, nga gi-provide sa ilaha aron beripikahon ng COC kung wala ba na problema. Pero wala na nila gihimo mga higala kung tinuod nga naagyo ground sa COC. Taod-taod na ang ilahang oras nga magberipikaan kay sayo man na isubmit pero wa nila gihimo. So, that is negligence. They are negligent. That is negligence on their part. Nga wala na nila gisusi nga naa problema mga higala anang COC. Then they raise it only after this candidate won the May 12, 2025 elections. So kana nga resolution mga higala, tainted with doubt na, no? Doubtful na ang mga tao nga maminaw o magbasa o motoo anang resolusyon sa COMELEC. Nganong wala man na ninyo resolve prior sa eleksyon nga naa naman ang COC. Nganong karon lang man kay nidaog sila. Kay naa kay gustong palingkuron, kay kanang gusto nimo palingkuron, maunay gusto sa nagbayad sa imuha. Unsa man na ang COMELEC for a fee? Mao na ang pangutana sa mga tao. Now, nganong himuon ni mga higala sa COMELEC? Actually, dili lang ni pure nga kwarta-kwarta ang issue dinhi mga kaigsunan. No? Sa ako nang na-mention sa unahan, dunay
naglimin nga politika ini mga bay. Oh. Anong burag sagarat maning ako ang kuan? Sagarat maning akong monitor. Burag na agi politika nga naglimin ana mga kaigsuonan. Paunsa nato hapnig mga higala ang istorya sa politika dinhi aning isyuha. Ingon ani manggod. Because 19 Congress, including Senate, natapos na mga higala. And they are now in the 20th Congress. And therefore, leadership, mga kaigsuonan, is vulnerable. For a change. Posibleng mabag-o ang liderato mga higala sa Senado o sa Kongreso. Kabalo naman ta. Nga kung maghisgot ta og liderato, number game na siya. No? Boto mo na. So karon, si tambalos-los mga higala nang ginahanglan og dako nga boto aron ma-retain niya ang iyahang leadership. So unsay akong himuon? Instead nga magbayad-bayad pa ko dinag unsa ko ang himuon, mamalit ko ang mga congressman. Mahal naman na aron ang mga congressman og bayad kay mahal na daw gasolina mga higala og krudo. Mahal na ang congressman og bayad. Iyang gihimo. Kumalik. Ay nagpalingkura. Kay dito na maboto speakers against na sa kuha. Ang palingkura kani si Abante kay ako ani. Para makadungag ni sa akong boto. Kanang Duterte party list tulo na kabuok. Ayaw nagpalingkura. Kay boto na. Ang boto ana dito sa akong kontra. Ayaw nagpalingkura na. Karon, di na makalingkod. Di na makaboto. Bahala og mag-file sila og reconsideration unya makalingkod sila after. Ang importante, ako na nidaog nako humana ang eleksyon, nidaog nako ako na ang Speaker of the House gihapon. Mao na ang diskarte nga nakita nato mga kaigsuonan aning mga panuhak dagko. Palabyon sa ang eleksyon sa liderato sa Kongreso to see to it nga si tambalos-los gihapon ang mahimo mga higalang speaker. Mao na ang ilahang diskarte nga isuspend ang paglingkod aning na nidaog nga dili ilaha nga mga congressman mga kaigsuonan. Why? Tungod kay mabasa nimo sa ilahang resolusyon nga naapaday katungod nga mag-file og reconsideration or mag-appeal mga higala ang mga wa makalingkod o wa gipalingkod nga mga winning candidates. Second division gihapon. No? Naaday katungod mga higala nga mo tawag na to file of reconsideration. Sumot pasabot. Sila mismo dili sila kumbinsido sa resulta mga higala o sa ilahang gimo. Ingno na to. Kaya pa file of reconsideration as a matter of right. So sa laktod, ang tumong lang yun ani mga kaigsuonan nga pugngan ang kontrolon ang liderato sa Kongreso nga si tambalos-los gyapon ang mamahimong speaker. Taon-taon, balik na, human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go.
For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email. Alright, balik na mahigala. Dili sa taga panagkuyog sa programang Isyu sa Masa, samtag 43 minutos na, human ang alas 7 sa buntag. Now, dirita karon taon. Ato mahigala hisgutan ang may tungod aning barangay o SK election. No? Ang barn pod, naapoy issue mahigala aning postponement sa election. Ang ang presidente nga si Bongbong Marcos Jr. o ang Malacañang kumbinsido nga kinahanglan ipahinabo na ang election. Actually naman ko duha ka issue ani ang SK o barangay election. One is issue atong extension nga na-resolve na mga higala. 4 years 3 terms, no? 4 years 3 terms sa mga barangay officials. Ang iske, 1 term na yun na kay tiguang naman na. After sa 1 term, tiguang naman na mga higala. Di na siya sangguni ang kabataan. Onya, gi-insertan manggod aning pagpospon mga higala sa eleksyon. Wala kayo na ko matugkad, no? Kung unsay motive mga higala sa postponement sa election. Okay, ikaw nga mag-postpone sa election, like ni Manang Aimee, gusto niya ipapostpone ang election, ikaw manggod ang mag-prove, magpresentar og mga ebidensya nganong kinahanglan i-postpone ang election. Kay ang election, gitakda man na mga higala sa ato ang balaod, particularmente na, no? Sa ato ang Batakang Balaod o sa ato ang Republic Act 7160, Local Government Code. Yeah? So, tungod kay naa na siya dinha, sundo na to. Pero kung ang Congress dunay intensyon nga ipagpaliban, dapat na ay mga sakto nga kadahilanan nganong ipagpaliban ang eleksyon. Naitabo na ni mga higala, no, nga gi-postpone ang election, ang rason to save money. Ayan. So, karon, taon-taon, sa inyo ang tanaw, ang ayan ba, walang tayo mahimuan nag-extend ang ilang term. Ang ayan, dili lang ta sa issue.
angayan ba nga i-postpone mga higala ang SK og barangay election? Okay, mao gini pinaka-issue karon. Na ay uban mga higala gusto nga mga politiko ipapospone kay wa pa daw sila sapi. Pangayuan daw sila budget sa ilaang mga kandidatos barangay. No? Ang mga barangay pod nga mga nakalingkod karon gusto pod mapospone kay para ma-extend ang ilang term nga dili sila makagasto. Tuloy-tuloy ang ligaya. Hold over mga higala ang dating sa ilahang kining pwesto. Naapoy uban nga mga politiko nga wa sa pwesto moingon pod nga mag-eleksyon na ta. Okay, wa gyud ni ayo ning amo ang mga barangay officials diri matambalos-los dagko. Sige lang search, sige lang padula din hag basketball o volleyball. Pero mga project gipangbaha nami diri, wa gyud gikuan mga basura pertinaghana, wa gyud maasikaso. Sige lang search din ha. Sige lang og padula-dula basketball o kanang volleyball. Di ba? Haron magtapok-tapok, unya ka man nagtapok, may istorya dayon sikap ug ang mga kagawad. Kay preparasyon sa eleksyon bayayo. Kinahanglan mag-eleksyon na gyud. Okay, haron mailis na ni. Di ba ang eleksyon man gud mga higala? Mura ni siya o kanang kuan ba? Vulcanizing. Mao ni siya mga higala ang tigbulkit sa buslot o tig-change sa tire. Mao ni siya. So kung walay vulcanizing ang buslot mga kaigsuonan o ang pag-change tire, dili may tabo. So kaning eleksyon, mura ni siya og vulcanizing. So kinahanglan ni nato kay naman pod gyud mga kuan nga mahadlok ta mga higala mapulihan kay maayo siya nga kapitan, maayo siyang kagawad. So tuloy-tuloy na lang. Di na lang mag-eleksyon. Pero naaman po gyud mga hanggaw nga nakalingkod mga higala nga kinahanglan na gyud pulihan. Di ba? Kay way nahimo tamalos-los pong dako. Unya taon-taon. Unsay mga adbantahe mga higala kung ipadayon ang eleksyon or i-postpone mga bay ang kini nga piniliay. Ato anay isgutan human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Balik na may gala dito sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang doon na 49 minutos sa Nikalabay, human ang alas 7 sa buntag. Now, dirita sa istorya mga higala aning SK og barangay election. Kanang barm, diha na lang na sila ha. Kay murag gusto pod anang waron sa pwesto diha sa barm nga may tabo ang piniliay aron magkaalaman kuno kung kinsa gyud ang gusto sa mga tao. So, probably naana pod rin mo sampit din ha sa kumilik. In aid of Commission on Election na ni. Ay mahitabo ani in aid of Commission on Election. Kaya kung di mo tabang ang kumilik, mapildi man. So in aid of Commission on Election. Unya ang Commission on Election, Commission on Election na gyud siya. Kay mangayo kanunay mga higalag komisyon sa mga politiko. Para mo kuan, para makadaog. Bayad ka pero may commissions kumilik. Kay para makadaog. So gipanungtan na gyud mga higala ning ilahang pagkakomisyon. Kay sigig pangomisyon sa mga politiko itanyag ang kadaugan mga higala. Now,
SK o barangay election. Kanang SK wata problema din na. Tungod kay after one term tapos naman na, di naman ka pwede mudagan. Ang tendency mudagan kagawad ang SK chairman or ang SK kagawad. Mudagan ang kagawad sa barangay. Pero kining sa barangay mga higala. Daghan ang nag-ingon nga kuan ba tungod kay napuspon naman gud ni kaniadto. So sa ilahang una-una dili na imposible nga mapospon gihapon sa pagkakaron. Tungod kay naa na mga higalay precedents, nga naitabo na kaniadto nga napospon nya karon, ipospon na pod. Nauna din ha. Ang general rule is nakaset na eh. December 1 SK o barangay election simultaneous. Karon ipospone mo nang inahanglan siya mga higala o balaod. Ang pagmungna sa balaod sa pagpospone nang inahanglan og sakto nga rason. Sakto nga rason. O sabay mga rason aron mapospone mga higala ang eleksyon sa barangay. Katong niagi financial. So meaning financial walay kwarta ang gobyerno. Dila sa ta mag-eleksyon. So tungod kay way kwarta ang gobyerno mga higala, na sakripisyo ang atong katungod sa pagpili. No? Or magpospone ta tungod kay magtipid. Financial gyapon. Ato na lang nang isabay sa taliabot ng eleksyon para usara ka gasto. Di ba? So, maura gyud na mga higalay nakita nato nga rason aron mapospone ang barangay election. Puwera adtong mga rason nga gi-enumerate mga bay sa balaod sama sa anang naay trahedya, naay kalamidad, naay kanang gira, naay pandemic, nga imposible mga kaigsuunan nga ipahinabo ang piniliay. No? Tungod kay naay restriction sa ato ang freedom to travel, freedom of locomotion mga higala, di ta pwede mo gawas. So di kita makabuto. Pero on a specific areas lang to, labi na ang kanang mga calamity mga higala. Failure of election ang tawag ana. Pero kaning atong gihisgutan din is postponement yun. Nationwide. Tibuok Pilipinas i-postpone mo. Maikog lang siguro ang Malacanang. Mo istoryas kamatuoran nga wa nay kwarta. Kay musumbalik na pud sa ilaha mga higala. Because bag-o rata naka-eleksyon, nahitabo ang eleksyon o gipahinabo ang eleksyon nga pinakadako gasto sa kasaysayan sa piniliay sa Pilipinas ang May 12, 2025 elections. Tungod sa mga gipang waswas mga higalang sapi sa administrasyon, AX, TOPAD, o sa panadinha mga higalang gipanghatag, hurot ang kwarta sa gobyerno. Hasta ang pang-budget sa SK o barangay election, hurot. Way kalainan ni sa usa ka sugarol mga higala. Hastang kwarta sa iyahang amo hurot. Na dispalko. Kay grabe ka sugarol og lawas. Kay gusto gyud ingnog bus sa sugalan. Bus! Karon bus-bus. Tanan niyang mga napundar hasta ang iyahang balay nga iyahang ginatulugan. Ibaligya na para ibayad kang bus. Grabe kasugarol og lawas. Mao na. Ang administrasyon sugal, hatag yun mga higala. Kay gatuo o makadaog. Unya kay nangaparot man ang mga panuha. Wa man gyud makatuyo mga higala. Hurot ang kwarta sa gobyerno. Muna nga naay mga katahap nga kaning postponement
adunay kalambigitan sa availability sa ato ang pundo. No? Now, kung ato apang palawman, tungod kay ang eleksyon mga higala nakabalo na ta nga maunang pitsaha tungod kay gitakda na sa ato ang balaod. Pero wala nato pangandami o wala pangandami mga kaigsuunan sa gobyerno. Di ba negligent ang gobyerno nato, ana? Ha? Nakabalo na kay. Nga kanang panahon na mag-eleksyon ta. Dapat na atay pundo na ana. Karon ang pundo ana inyong gihurot og harbat kay gipamalit ninyo boto nga pildi man gihapon mo. Ha? Unsay tawag ana mga kaigsuonan? No? Kay ang eleksyon dili man ni mga higala kanang kanang murag patol nga sulsuo lang. Ang eleksyon gitakda gina siya nga kana every 3 years. Naay eleksyon. Subot pasabot. Ang gobyerno is fully aware kung kanos ipahinabo ang eleksyon. O ang eleksyon na ay budget, na ay kwarta dapat. Pero kung ang gobyerno is negligent enough, wala niya mga higala hatagig gibugaton ang funding sa ani nga eleksyon, bot pasabot, nagpabaya. Negligent. Di ba? Mura na po ko na asawa na buntis. Mga yung tabang. Emergency. O sa emergency nga nakabalo man ka nga ang imuhang asawa, mga anak, inig-abot sa siyam kabulan. Wa gyud ay ka maka panikay-sikay din na. Karon na ka manikay-sikay nga tuan na dito sa hospital imong asawa kay ibuga na tong inyuha dito ang gihimo. Nya moingon kadayon sa imuhang silingan nga pahirma ko di kwarta bay kay emergency. Anong emergency man? Nanganak na kong misis. Emergency ba dahil na nga nakabaw man ka nga siyam kabulan din ang mulugwa ng bata din na sa taguangkan? Bot pasabot, mapangandaman. So kung wa ka mangandam, inom-inom lang ka perme din hagbahal, taghoy-taghoy ra ka sulod sa siyam kabulan, negligent kay nga ba na? Diba? Mapangandaman ba? Karon, wala mangandam siguro ning ato ang mga higalang gobyerno. Maoning na ay mga kuan nga ipospon. Ganahan po kayong mga incumbent ana kay magsige sila dawat og sweldo, makalo na po dito sa land bank mga higala nga wala sila'y nagasto kay wala eleksyon, di ba? Yahay kayo. Ang mga didang sa mga barangay officials tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Di ba? Daghan na bang mga barangay officials na ay mga daghang didang? Kung dili unayon ilahang mga treasurer, ang ilahang mga sekretary, mga higala. Ngano na? Kailan dumatong na viral na video? Nga, tungod to itong at the height mga kaigsuunan sa gitawag na to og pandemic. Nag-teleconference ang mga kagawad sa barangay mga higala. Kay di pwede sila magsalamuha. Kay na ay pandemic nga COVID-19. O niya, si Kapitan, dito sa barangay hall, yung makagawa dito sa ilang respective ng mga balay, teleconference lang. Nag-Zoom meeting. Pagkahuman, wa di ay ma-off ni Kapitan ang kamera mga higala. Nag-jir-jir siya dito sa iyahang sekretary. Nga gi-upload po sa iyahang kagawad mga higala. Gana po'y ambisyon nga magkapitan. Di ba? Asagara na. Kay si Kap may mamilya na kisa iyang himong sekretary, kisa iyang himong treasurer. Muna kamong mga asawa din asawa sa mga kapitan. Pilian na ninyo nga ang sekretary o ang treasurer dili batanon. Kay batanon na matintal kay na si Kap, magsige na lang nag-ingon nga naami meeting dito sa DILG, naami conference dito sa provincial hall. City Hall. Uyog na ko si sekretary. Diba? Tinuod na akong istorya ba? Dili ni limod-limod mga higala. Kamo, nakabawa mo siguro mo itong nag-viral mga kaigsunan. Kuyaw kayo si Kap. Iyaha lang mga higalang kuan? Gipatuwad ang iyahang sekretary to sa lamisa sa barangay hall. Diba? So,
Ako, walay lipod-lipod niya kung istorya mga higala. Kay lisod kaayo magsigitag himog istorya nga way kamatuoran. Dapat ang atong istorya diri kana lang yung tinuod, practical o mas dali masabtan sa mga tao. Kaya yung istorya rin na nagapanghitabo rin. Kaya mo ingon ko nga kana mga asawa, ang mga bana karon din ha naluya kay ilang mga asawa to as Middle East. DH dito sa Middle East. Aksyon sa Kabalaka kay basin unyag maapil sila sa kanang pabuto nga mga nuclear dito nya ang radiation ana mukailap mga higala ngadto sa ubang mga lugar nya naa dito lang asawa. Oh, nagsige na ro di naganahan mo kaon nila mga banang naa diri sa Pilipinas. Na. Ha? Ayaw mo din kuan din ha, pabuang-buang nga di mo mga on kay basig mga lisuan mo sa pangisip yung asawa dito, nagpahayahay-hayahay ra to dito, nagsige ra to hagwa-hagwa dito sa bangason nga rabo. Kamo diri naguol na mo. Ang inyong asawa dito nagulan pod. Di ba? O kana kong istorya tinuod na. Daghan na kay ni duol sa tuwa kaniadto magpatabang kay ang asawa di na makontak o nya na ay nasend nga mensahe nga nasaag. Oh, nga naa na di ay lain dito mga higala pastilan. Wa pay labot ang chismis marites mga silingan. Now, kana tinuod na nga may istorya. Atong ibalik. Oh. Kana ang eleksyon, hayahay kayo mapospon ang mga incumbent. Makaingon ko sila, hayahay. Oh, di ba? Magsige na sila dawat og sweldo nga wala sila may galay gasto. Ang magmugot ang naong, katong gusto mo dagan, unya di makadagan, kay way eleksyon. Ha? Mura sila may gala og naplatan, nga walay, walay tigbulkik. O saan na ron nimo. Di ba? Ang imong naong, mura gikumot sa pito ka demonyo. Tay, kaning among kapitan ba? Wa yun ni ayo. Di apay kagawad. No? Sige lang ni sila og date. Kagawad. Kung di ang kagawad idit, ang barangay secretary idit. Dapat ilis na nagyo ni sikap kay dukirok kining dako. Oh. Nya usaon pag ilis nato ana ron. Ha? Nga wa man day eleksyon mga higala, ingon sa manang Aimee. Pero ingon si BBM, eleksyon. Pero mao po lagi ni si BBM di po lagi masaligan. Kay ang istorya karon lahi na pod mga higala ini kaugma. Kung dako kay problema pod mga higala. Ha? Ang istorya karon lahi na pagkaugma. Oh? Karon moingon nga ibito ko na. Pagkaugma gipirmahan di mga higala. Di masaligan ba? Oh? Pero kung atong tan-awon, ang eleksyon gitakda man gyud na sa balaod. Ang balaod niagi na mga higala og proseso. Gilantaw kanunay kung unsa mga higalay adbantahe ni ana. No? Unsay adbantahe ni ana mga higala, nganha sa katawhang Pilipino. No? Unsay iyang mahatag nga kaayuhan. The best interest of the public kanunay ang rason kung anong ang balaod gimugna mga higala. Best interest. So therefore, kung kana siya balaod, dapat lang nato mga kaigsuunan pagasundon. Kung naamay ka nang giingon nato ga exception under the law or under the rule, dapat maestablisar nato ang sakto mga kaigsuunan, kumbinsido nga mga rason, nganong kinahanglan natong ipospone. Ang pagpuspon ba will redound to the best interest of the public? Di ba? O ginay kanunay natong pangutana, alang ba na sa kaayuhan sa kadaghanan? O kaayuhan lang na mga higala sa pipila nga naa karon naglingkod din ha sa pwesto? Mao na nga atong balansihon pag-ayo. Kung ako inyong pangutanon, dili mga higala enough ang justification nga kulang ta og kwarta. Tungod kay sa ako nang nasulti mga higala, mapangandaman ang tanan. So kung wa mangandam ang gobyerno, the government must be held liable for being negligence mga kaigsuunan
in exercising these political rights, kining political rights nga iya sa katawhang Pilipino. Di ba? Wala may bugat nga rason kung kwarta lang ang hinungdan mga higala, dili siya bugat nga rason. Unless, if we are in a situation, mga kaigsunan, like we are in war against China, nga kitang tanan, Luzon, Visayas, ug Mindanao, involved mga kaigsunan, mag-eleksyon pa ba dahil nga nagira na? Oh. Di ba? Mag-eleksyon pa ta nga na, nagira na. Oh. Kauban na sa istorya nga. Maglablab patag tawagay nga nasakpan na ta sa atong asawa. Ayaw na. Di ba? Nagira na. Mag-eleksyon pa ta dili na. But, that is not the situation, mga kaigsuunan, as of this time. Although we are anticipating anang mga regional conflict because of different and conflict of claims din sa West Philippine Sea. Pero dili pagyud siya, mga higala, ingon ana ka imminent. Aron nga suspendihon natong eleksyon tungod sa posibleng gira. Dili po siya, mga higala, na to pwede suspendihon kay nahurot ang budget nato itong milabayang eleksyon o pamalit og boto. Because ang ato dinhing issue is katungod sa mga tao nga mag-exercise, mga higala. Kung maingon ka nga, ang reason para sa suspension sa election, kanang triple E. Saan man ang triple E? Efficiency, effectivity, and economy. Para mahimong efficient ang serbisyo, postpone election, para maka-ekonomiya ta, makatipid ta, postpone ang election, aron ma-effective pod ang ato ang mga kuan, taas-taas ang ilahang time nga manerbisyo, makita gyud nato ilang agi, mao nang kinahanglan i-postpone, kanang triple E ang rason. Labo man na, mga kaigsunan, because how about tong mga tambalos-los din ang naglingkod karon sa barangay? Kanos apa na to na ilisdan? After 2 years, after 3 years, dako na kay nag-damage nga mahitabo ba? After all, kung ikaw maayo gyud ka manerbisyo, mao gyud ni permi, mga higala, ang ako ang standard. Dili ko kumbinsido ana postpone sa election gyud. Because after all, kung maayo gyud ka manerbisyo nganha sa imong mga constituents, bisan pag kadabulan ta mag-eleksyon, mudaog ka man gihapon tungod kay maayo man ka manerbisyo. Ang gusto lang nga i-postpone, mga higala, kanang mga public official nga dunay vested interest, mga bay. Kanang mga public official nga naghuna-huna lang pangwarta og personal nga nasa pwesto karon. Taon-taon. Ato ni mga higalang padayonon human lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 10 minutos. Ang nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, dirita sa istorya aning mga nangawala, mga higalang sa Bungiro. Kay naanaroy usa sa mga suspect mga higala nga gigunitan kuno sa Department of Justice. Nga mu-witness kuno mga kaigsuunan. Labot sa 34 ka mga sabungiro nga nangawala. Ang suspect ani unom kabuok nga mga security guard sa Manila Arena. Ang Manila Arena gipanag-iyahan ni Atong Ang. Ang kadto kunong 34 ka mga sabungirong nangawala. Patay na kuno mga higala. 6 feet below the ground. Good morning dia paring Jacob Oga Aser Happy Albs. Shout out dia dapita sa may Indangan Mulabi. Kaning kalo na ko Kuya John Cordobs ay natag da ni kuan. No regalo ni Ma'am Lulit Duran. Thank you so much again. Ma'am Lulit Duran, no. Yan yung gift sa kuha. So, ang nangawala nga mga sabungiro, 34 kabuok, gipanglubong na daw mga higala sa Taal Lake. Sila kuno apil sa malakas nga sultada. Nganong hinay man itong internet, no? Mahina, malakas kuno mga higala ang sultada. Kahuman, sandukon mga higala dito sa kining kuan, online, ang pusta. Kay nakabalo naman sila og asa ang mudaog kay mahina malakas man mga higala. Kini nga naisgutan nga sultada. Mao nga nalugi si Atong Ang. Karon wa ta kabaw si Atong Ang bay gasugo. Basta involved ang iyang mga sakop sa Manila Arena na ay mga pangalan nga nanggawas mga higala, no, nga mga sikyo o bodyguard ni Atong Ang. Karon, yun na pa, good morning dire sa may puan, Tating Uruyan, uban akong asawang si Inday, ug mga anak, Monique, si Olga, Joy Uruyan, ug Boy King. Ayan, good morning ninyo din ha. Sorry. Nag-focus na sa media. Sige rin nag-monitor dire sa ato ang program. So, ang naitabo, siyempre dugay na 4 years na. Dagkutan na, dagkutan kandila, kuan na sila ang mga tagtungod. Kaya gipangdangpot, gipangsakay og van. Pero matod sa usa sa mga gusto mag-state witness ko, no. Kadtong mga involved mga higala sa kining nahisgutan nga forced disappearances nga kaso, no. Ang istorya, igor daw sila nagbitbit adtong mga sabungiro nga 34 kabuok nga involved sa tikas sa online sabong. Ang gihimo daw giton over ngadto sa laing grupo nga mao mga higalay naglubong dito sa Taal Lake. So duha din ni ka grupo di ay. Kay ang diskarte man gud sa mga aning tikas sa sabong aning online. Na-entre cover sa online. Tanga na nila. Mahina malakas nga sultada. Sila ra po'y naghimo anang mga mahina malakas. Ang isa ka manok patyunon, ang isa ka manok mayo kayo pero batig naong. Katong patyunon nga manok nindot kay gitsura. So ang moposta dito daghan nga ang daghan nagmoposta dito sa gwapo kay gitsura manok, sandukon dayog milyon-milyon mga igala nga posta. Matingaron si atong ang anong dako man kayo ni nga bati manig dagwang manok ni. Mao na dayto ang dula mga igala. Katong gipangdampot wala kayo to makabalo, dili kayo to sila mga silang tanan, dili to silang tanan, kanang nasayod sa sindikato, mura gigamit lang sila ba? Gipabitaw sila dito, ingon ana ang plastada,
ang ilang manok di unsa kahang tari. Oh, dumpol bang tumoy sa tari para di gyud makapatay. Ha? So, nalugi siya atong ang milyon-milyon kay ilaliman ka, sipyat na lang ang kang atong ang. Pero kasagaran pa daog adto gyud sa mga sindikato, may gala mga financier nga mo posta sa online og milyon-milyon sandukon ang kining sultada mga bay. Di sa kalugi ni atong ang nangawala ning 34 mo nang usa sa mga lantaw karon o ginapasanginlan si atong ang nagsugo nga panglikidahon to mga higala, pero wala pa maabot sa ingon ana gyud ang level sa kining DOJ. Pero naa sila karoy gihuptan nga usa sa mga gwardiya no sa kining Manila Arena nga willing kuno mga higala mo testigo. Ha? Willing mo testigo aning istorya nga missing 34 kabuok mga sabungero. Oh. So, mao na ron ang kuan kana bang ginalantaw ron nga basig na agoy full blown trial nga may tabuan ni no sa Taalik sa Batangas. Dito daw mga higala gipang lubong. Unom ka mga security guard sa Manila Arena ni atong ang nalambigit ani mga higala. No? Onya, matod pa ning witness lagi, dili gyud daw direct sila nga maoy nag-ihaw og naglubong na ada isa ka grupo nga maoday ni dawat aning 34 kabuok og maoy naglubong didto mga higala sa lake sa Batangas. Naambot og makalot pa ba ni mga higala? No? Ang mga suspect na identify sa pulis nga sila Julie Patidungan, Claire Codilla, Mark Carlos Sabala, Virgilio Bayog, Johnny Consolacion o Roberto Matiliano. Mao ni sila mga kaigsuonan, mga pangalan nga nanggawas. So, bora og hayag-hayag na mga higala. Ang forced disappearances aning 34 ka mga sabongero. Katong amigo nako nga sabongero pod diri sa Davao nga nawala, gipangita siyang asawa, ayaw na lang tong pangitaa. Kay nikuyog na to sa iyahang uyab nga manglastuhay. Nikuyog na to sa iyahang uyab nga manglastuhay, ayaw na lang tong pangitaa, misis. Alright, tatod, balik tayo man lamang pipila ka mga pahinomdom. Masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inuming ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Once the details were completed, click the drop-down button to show the list of eBIR forms and choose BIR Form 17V 2018 Annual Income Tax Return New. Click Fill Up. A pop-up window saying that the background information has been saved and updated accordingly would appear, and just click OK.
The BIR Form 1701, or the Annual Income Tax Return for Individuals, including mixed income earners, estates, and trusts, would appear. For item number 1, make sure that the year corresponds to the year which you're filing your income tax return. Do not modify items 2 and 3 unless applicable in your case. For items number 4 and 5, the details are auto-populated based on the information you have from the homepage. For item number 6, select your appropriate taxpayer type. Just choose the type which is applicable. For item number 7, select the appropriate alphanumeric tax code or ATC. Your choice here would depend on the taxpayer type that you selected on item number 6. For item number 10, enter your date of birth following the prescribed format. For item number 12, enter your citizenship. For item number 13, select No unless you are claiming for foreign tax credits. For item number 16, select your appropriate civil status. For item number 19 and 20, choose No unless these are applicable to you. Item number 21 would be automatically selected based on the ATC that you have selected earlier on item number 7. Since graduated IT rates have been selected, that option was automatically selected here. For item number 21A, select the method of deduction of your choice. We are going to skip part 2 or the tax payable section for now, since this would be automatically populated later after we have completed the rest of the section in this form. Scroll down, then click Next to go to page 2 of the form. Proceed to part 5 or the computation of tax section and go to Schedule 3 or your taxable business income which is applicable to sole proprietor. In here, you will enter the details from your sales receipts obtained throughout the whole taxable year. Section 3A is applicable for graduated income tax rates. For item number 8, enter your total sales revenue, receipts, or fees for the whole taxable year. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7. Panada Megala, dili sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang 23 minutos na. Human ang alas 8 sa buntag. Again, ang Malacanang nagmando karon nga panglangkaton ang tanang online sites, gaming sites mga higala. Bawal na. Sunod ni mga kaigsunan sa magway pa lamang na panday nga banaon nga nagwagtang na sa online sabong. So tanang online nga sugal wala na mga kaigsunan. Kao na lang na sigigdula o kasino anang cellphone. Huwag kabalon, urot na imuhang kwarta. Mungisir ka kung makadaog, pero mapildi, sos, ginoo ko ang agtang pating kunuta mga kaigsunan. Again, ang katong 34 ka mga nawalang sa Bungiro, gilubong na gyud daw sa Taal Lake, matod sa usa sa mga witness, mga higala, nga sikyo sa Manila Arena ni Atong Ang. So, mo na ang latest. Wa gini ayo, gini ining, sugal mga higala. Gini ayo. So, ipaundang na kada mga online. Wa may na paingon na sa mga, sa panudanan sa gobyerno. Ang nakakwarta na mga higala, mga law enforcers, o kaning mga organizer anang illegal nga sugal online. O undang na ang mga online gaming mga higala, pati ang mga is-office pagkor undang na. Samtang sa laing bahin mato ni Pangulong Bongbong Marcos, problema gid kuno kayo ang droga diri sa Pilipinas mga higala. Di lang ang Pilipinas na problema sa droga. Hasta ang presidente problemado po ni droga. No? Eh di man magpa-hair follicle drug test mga bay. Hangtod karon di gyud magpa-drug test ang presidente ngano kaha gyud. Wala gyud moral ascendancy. Mukatawa na lang ang mga Pilipino kung maghisgot siya mga igalag kampanyas droga. Mukatawa na lang ang mga Pilipino.
Naunsa naman ng atong presidente. Diba? So, dirita, aning mas interesting kay nagbuto-buto na mga higala dito sa Middle East. Murag ikapito na ron kaadlaw mga kaigsunan. Diba? 20 naman ron. 13 nagsugod, no? Sa gabi ang gira mga higala dito sa Middle East. Karon, naobserbahan mga higala nga nag-decline na ang ihap sa ballistic missile nga ginatira sa kining Iran paingon ngadto sa Israel. Ang Israel nakaangkon gyud mga kaigsunan o graming damyos perdisyo, pero limited lang, no? Di man kay daghan yung nga matay na ay mga casualty, mas daghan mga kaigsuunan sa Iran. At actually, dili man ni padaghanay nga matay, padaghanay nga injured, padaghanay nga guba nga building. Ang issue dinhi sa gear, kinsay na ang mga higala sa tama o kinsay mabilin inighuman sa gira. Diba? Maunay issue din ha, mga kaigsuunan. Matod pa sa report, in control na kuno sa airspace ang Israel o padayon nilang ginabumbahan mga higala ang mga vital installation sa Tehran, capital city sa Iran. Particularmente na ang ilahang mga nuclear power plant, ang mga building kung asa nagtago ang ilahang mga security officials o ang gitaguan, gilumluman karon ni Ayatollah kuno mga higala. Ayatollah. So, mao ni pinakasentro karon sa Iran. Nga gihimo sa Israel. Ang US, nagbahad, nga moapil po aning girahan tungod kay nagduda sila nga naagyoy nuclear power mga bay ang Iran o nuclear weapon. Ang mga Arab countries pod karon nga naaduol sa Iran o Israel, action pog kabalaka mga higala kay posible moboto ning nuclear power, mulik ning nuclear power, naa sila sa dool, tamaan sila sa radiation, patay sila. Ang lugar nga maigo ani mga higala ang nuclear power o mga atomic bomb, dili na mapuy-an halos sa tanang panahon. Dili na siya mapuy-an tungod sa radiation. Ang Chernobyl gani, kung mainumduman sa Russia, nilit mga higala, no? Ang ilahang nuclear sa Chernobyl, hangtod karon mga higala, dili pagyapon mapuy-an. Ang mga sundalo sa Russia, wala nyo dito niagi sa dihang ilahang giatake ang Ukraine. Nga naman, tungod sa kahalang pa sa radiation mga bay, nga kung ikaw maiguan ng radiation sa nuclear, kung nagtindog ka, naglakaw ka, mahimo kang walking skeleton. Mga tagak ng mata nimo tungod sa radiation, mga tagak ng unod nimo tungod sa radiation mga higala, ingon anak kangilngig ng nuclear weapon. Mao nang grabe ang kabalaka na lang karon sa mga Arab countries nga naaduol aning Israel o Iran sa posible mga higalang mamahimong epekto kung gamiton yun yung nuclear weapon sa ilaha karong nagpadayon nga gira. Ang Iranian mga kaigsuunan padayong nagprotesta batok sa ilang leader nga si Ayatollah nga undangon na ang gira. Kay daghan na kay mga Iranians nga mga inosente ang nangamatay tungod kay in retaliation nga gihimo sa Israel sa ilaha, civilian dili gyud excuse nga mamahimo mga kaigsuunang collateral damage. Hasta si Trump nanawagan kang Ayatollah surrender na. Kay diya sa Iran. Daghan day kay mga civilian din ha mga higala, labi na mga progresibong grupo o individual nga supak sa mga programang nuklear o pagpalig-on sa ilahang mga armaments ang gipang-ihaw ni Ayatollah. Mao nga dili malikayan nga magprotesta sila ning trabaho ni Ayatollah karon kay sukad pa day kaniadto wa pa yan hitabo ning gira naa na gyud ay mga grupo nga nagaprotesta aning iyahang plano alang sa nasod sa Iran. Wa pay labot ang protesta dinha
anang mga Sunni Arabs mga kaigsunan, Sunni Muslims. O Sunni Arabs, Shiite Muslims man. Oo. Nga wa sila makagusto aning Ayatollah kay Shiites. So mismo din ha sa core mga kaigsuonan sa Iran, diya sa Tehran, na adin hay disunity. Maunay gisamantala sa mga intel sa Israel nga mga Mossads nga nakasulod sila din ha months before ni nahitabo ning gira. Nga may resulta sa pag-take over sa Mossad mga higala sa nasod sa Israel. I mean sa mga kahimanang igugubat sa Iran like aning mga drone. Kaya ang Iran, daghan kay sila drone, sila gani ang nag-supply sa Russia, pati ballistic missile may gala, sila nag-supply sa Russia sa gira batok sa Ukraine. No? Karon, ang Russia mga higala nagpadayag na nga buraba og kana bang niluag ang ilahang suporta sa Iran. Kaya gipangutana si Putin, nga siya nga, dugay naman ko nakabalo nga patyuno na si Ayatollah. Pero wala na siya mga aggressive statement mga kaigsuunan in favor sa Iran. So nagkaroon ng utana, gibiyaan ba ni Putin sa iri ang Iran? Sige ginasugnuran, sige sugnuran, tirahon ang Israel, kahuman karon nagira na gibiyaan sa iri mga higala sa Russia ang Iran. No? Mao na roy dako mga higalang issue. Giabando na ba sa Russia ang Iran? Kaya maghuna-huna na po ang China na, kaya amigo ra ba po siya sa Russia? Basin unyag magkagira ning Russia, ang China ug ang US, nagpasalig-salig ning Russia nga mutabang niya kauman abos tunga-tunga, di mutabang. So that will make a second thought for China mga higala nga mamahimong aggressive sa gira, ilabi na din sa kining Indo-Pacific. No? Kaya ang saligan din na, Russia man po. Unyag, ingon ani ang kinaiya ni Putin mga higala nga murag manok nga mistiso, sukuldagan na, di, dahil ni masaligan. Moingon na narong China. Okay, si Putin murag manok nga kanang mistiso, sukuldagan. At una, perting sul-sul sa Iran, tira, kaya na, suportaan ta mo. Suportaan. Niya karon, moingon na lang mga higala nga, alam na namin yan. Wala na mga higala, mga aggressive statement nga madunggan nimo kang Putin, labot aning gira karon sa kining Iran o Israel. Now, ang number of ballistic missile nga ginatira sa Iran paingon sa Israel, perting daghana. Sa unang higayon, nagkagamay mga higala, 150, nahimo na lang 100, nahimong less than 100, karon ang last 50 na lang ka mga ballistic missile mga higala. So pahurot na pahurot ang ballistic missile sa Israel. What is next? Ang Iran. So pahinay na ang ilang ballistic missile paingon sa Israel. Ang Israel karon nagsigig control mga higala sa iri, sigig pamumba aning mga nuclear plant. Kaning mga gidudahang gitaguan ni Ayatollah mga higala o siya mga opisyalis gisigig bombahan sa kining Israel. Kay ang pinakarason gyud sa Israel, no? Nganong ilan ning gigira karon mga higala ang Iran, kay hangtod ang Iran daghan pagkwarta, sigig finance aning mga teroristang Hezbollah, Hamas ug Houthi nga maoy ilahang gigamit sa Iran sa proxy war nganha sa Israel. So sa una sa Israel, hangtod din nato ni giraho ning financer nga Iran, dili ni mamatay ning mga Hezbollah, Houthi o kaning Hamas. So, ang Israel, ato ning kwalo ni, kaning punuan ng tuwang girahon. Ikaduha, ang Iran mga higala, daghan na kaayo og uranium. Number 1 nga gamit sa paghimo og nuclear power alang sa ilahang nuclear weapon. O dili makaalaw ang Israel nga magbaton sila ingon ana tungod kay ilaha na mga higalang makontrol ang Israel. Labaw na ang US nga dili mo sugot ana kay makontrol na nila ang Middle East. Dili mo sugot ang US ana.
ang uban pod mga higala nga mga Arab countries o daghang mga Arab countries dili pod mosugot ana tungod kay ang Iran gipadagan sa Shiite Muslim, dili Sunni Arab. Dili sila mosugot mo, dili sila mo simpatiyaan ng pangulo karon sa Iran nga si Ayatollah. Oh. Gani daghang mga nasod karon nga mga Arab nagpadayag sa ilahang kabalaka mga higala tungod aning gira. Basig maangin sila. Naay mo buto yang nuclear weapon, ang radiation ana abot sa ilaha mga kaigsunan. No? So, una ang tumong sa Israel para maundang naning pagpinance aning mga Hamas, Houthi o Hezbollah. Muna una. Ikaduha, i-control. Kaya wa man po na permit mga kaigsunan, wala man na approval sa International Atomic Agency ng gihimo sa Iran. So, violasyon na siyang dako mga higala sa balaod international. Wala man na siya pagtugot. So, naghimo lang yun siya din because gusto niya i-control ang tibuok kalibutan. Dili lang ang Middle East. Dili gusto ang US, dili gusto ang Israel, dili gusto ang Arab world anang gihimo nila. Otherwise, ang mga Sunni Muslims, kung makontrol na sa Iran, magpa-convert na lang sila sa pagka-Shiite, sa tinuhuan mga higala ni Ayatollah. Muna may tamo din O maingon na rin si Ayatollah, tanang mga Sunni Muslims na, pa-convert mo o Shiites. Hindi mo na musugot ng mga Sunni Muslims. Iso po ko na. Magpatay na po na sila mga higala. So karon pa lang daan nga maupay pagsugod aning Ayatollah as Shiite mga bay. Dili na mo kuyog ang Sunni Arab sa iyaha. Gusto karon sa mga Israelites patyon gyud ni sa Ayatollah. Og ang iyahang mga officers aron nga i-free ang Iran kay ang mga Iranians gusto og freedom mga higala. Kay pertinang daghana libuan ka mga Iranians ang ipang-ihaw ni Ayatollah kutob sa musupak sa iyahang plano nga magbaton og mga armaments og nuclear weapon, iyaha mga higala di ay gipang likida. Una karon grabe na lang, makita niyo mo ang protesta sa mga sibilyan dito sa syudad sa Tehran nga ipaundang naning naisgutang gira. Nag-mention taan ni mga higala karon na-discuss taan tungod kay apektado ta bisag layo ra kay ta data des Pilipinas. Mahal ang krudo sunod semana. Gasolina mahal. Tanan maapektuhan na taan Mga OFW na to, possibility nga naay repatriation mga kaigsunan nga mahitabo. No? So, mauning gusto ta maki-update o gusto ta makisayod ngano nga nahitabo ni mga higala. After ani, siguro maghuna-una pataro kisa kay mudaog ani burag in control naman ang Israel mga higala ani girahan ni kay daw pahurot na ang kini nga mga ballistic missile sa Iran kay ang gihimo sa Israel gipambombahan pod ang ilahang mga eroplano, ang ilahang mga kanang factory sa kuan og mga budiga sa mga ballistic missile. Ang taguanan sa ilahang hari nga sa Ayatollah gipambombahan pod. So, karon taon-taon ato ni balikan mga higala human lamang pipila ka mga pahinumdom.
Alright, balik tayo gala din sa tabalagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. 41 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Ato nang naisgutan mga higala ang naitabo karon dito sa tunga-tungang sidlakan tungod kay concern tani ini og manguli ni tanan kay apektado ang Middle East. Pila ka mga OFW. Number 1 ba yung destination mga higala sa itong mga OFWs? Middle East. No? Ang Middle East mga higala. Kay dali ra ang dawat dito sa mga OFWs. Nya og maka-experience na sila dito, mobalhin sa Hong Kong, mobalhin sa Singapore, mobalhin sa US, atog Europe. Diba? Pero ang first destination sagad sa mga OFWs na to mga higala, kay dali ra madawat, dali ra ang proseso, Middle East. Bisag delikado mga higala. Inaanay mga istorya nga diha palang daan sa embahada, ibugaw na kanina sa mga opisyalis ng embahada. No, ibugaw na kagato sa mga bangason. Pero gikuan gyapon na, ginatangkilik gyapon na mga higala sa mga Pilipino para mahawas lang gyud gikan sa kalisod. Juvenal Borjos, good morning. Arman Itrina, kilabot ng mga OFW ni. Kilabot ng mga OFW, labi na kadtong mga single mom, si Arman Itrina, engineer po ni mga higala. So, kung atong analyson pag-ayaw, kung naay repatriation nga mahitabo tungod sa number of Filipinos sa Middle East, nga posibleng maapektuhan niya, papaulion sila kay gira na gyud. O papaulion sa itong gobyerno, kay basig na ay mambuto nga nuclear weapon. Mga igo sila sa radiation. Karon pa lang, papauliw na. Dako kay ni mahigalang suliran sa tuang nasod. No? Asa man tag ipatrabaho ani nila, ibayad isweldo sila, ibuhi silang pamilya kung maundang sa trabaho dito mga higala sa Middle East. Di ba? Wala pa nailabot mga kaigsuunan ang isyu sa pagsaka sa produktong petrolyo. Pero tanawa ron, ang atong gobyerno, sabay gihimo mga higala. Wala tayo nadunggan nga mga contingency plan. Sige lag iha, pila ka mga Pilipino nang na-injured, namatay dito mga higala sa Israel. No? Walay contingency plan nga gihimo. Ang imo lang ready na daw i-repatriate. Unya, i-repatriate na nimo na ibalik ni sa Pilipinas. Usaon man na nato na sila, himo na to na sila tinapa. Dapat ang gobyerno ang iyang ibalita nga kung mauli man gyud na sila na atay panginabuhian ihatag sa ilaha. Mao ni ang ilahang himuon. Nakaplastar na mga higala ang contingency plan. Dili lang ang pagkuha sa ilaha dito aron dalon diri. Inigabot na po diri problema man gihapon na. Wala man masulbad ang problema kay nakauli sila. In fact, nadungagan ang atong problema kay nanguli sa diri, nga wa na sila panginabuyan. Wa na sila trabaho. Di ba? Engineer Jojo Indrina. May buntag diya. So, mao na mga kaigsuunan ang ato ang concern. What is the contingency plan? Sa ato ang mga higalang gobyerno nasyonal. Happy birthday kang Tuto Bilang Gantol DJ Binaw. Uyawan. Grabe siguro nagsungay kay Binaw man yun. Mao na mga higala ang usa sa mga concern nato. Usa lang na siya. Pero kung moingon ka karon og presyo sa lana nga musutoy na pud na tungod kay 90% sa ato ang mga higalang lana gikan sa Middle East and 100% imported, 10% gikan sa ubang mga Asian countries lang. Ang 90% gikan sa Middle East, maunay dako na po kaayong sa gubangon sa ato ang ekonomiya. Ang inflation rate. Pagsaka sa mga basic commodities, pagsaka sa mga basic services, mga higala. Di ba? Unsay contingency plan karon sa ato ang gobyerno. Manghatag daw mga higala og ayuda na pod. Ambot unsa nang ayudaha. Napabay kwarta nga ato ang gobyerno sa pagkakaroon, murag na hurot-hurot naman mga higala ang kwarta sa ato ang gobyerno. No?
nahurot sa eleksyon kay perting dakua sa gasto sa gobyerno atong milabay nga eleksyon. So sao na to pagpadagan sa to ang ekonomiya mga higala? Kung maabot na karon simbako ang gasolina matag litro og tag usa ka gatos, unsaon ta na lang man? Ha? Mubalik tag bisikleta. Nagko kining bagtak na lang sinikad aning trabaho So kani mga kaigsuunan are issues surely shall confront our economy and to all the Filipino people nga dapat karon pa lang hatagan na ni mga higala og sakto nga pagtagad sa ato ang gobyerno. Pangandaman kumbaga. Mauta ni ang panahon nga dapat magasto ang ato ang gobyerno panghatag-hatag. Pag-abot sa mga OFW diri nga ma-repatriate, hatagan. Di ba? Usama nga, wa pa gani magira ang Israel o Iran mga higala ng hatag naman si Tambaluslos. Nangapod-apod na mag-AX mga higala og tupad karon nagira na inoon, wa na ni ipangapod-apod kay nahurot na mga higala. Sa bagay, ang tumong ato pamalit magboto karon gihatag nila karon pa kung namang eleksyon. Nahurot naggihatag ni Toto bilang gantol ang ayuda. So mao ni mga higala ang dakong problema karon. Asa ta manguha og kwarta? Mangutang na po daw. Wa naman mga higala maka-generate og tarong aning mga taxes og fees. Wa na may mga negosyante kay wa po mga nagtrabaho na para sa income tax. Ato ni mga higala balikan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Itaglo yung orasan, 48 minutos na human ang alas 8 sa buntag. So, na-mention na to mga higala kung unsa ang gihimong contingency plan karon sa to ang gobyerno. Di naman gyud ni kapugan kay nagira naman gyud. Mao kay nang nag-reiterate ta mga higala. Nga supposedly kato mga ayuda-ayuda ang gipanghatag sa diyang nag-angat mga kaigsunan ang eleksyon nga gipamalit og boto aning mga panuhak nga mga politiko. Dapat karon to unta. Nausa man nga si Tambaluslos nang hatag naman mga higala hinuon og hinabang nga wa pa man magira ang Israel atong panahona og ang Iran. Karon nagira na mga higala ang Israel ug Iran, wa na ikapanghatag nig manguli ng mga OFW karon nga hinabang. Kay nahurot naman atong milabay eleksyon ug hatag. Di gud ni pwede mahimong mananagna ni Tambaluslos mga kaigsunan. Manghihilot ra gyud siguro ni Kutob, di ni pwede mananagna. Ipahilot taning piang sa to ang ekonomiya ni Tambaluslos. Kay siya ra man po'y nagbilod ani. Di ba? Dapat karon to ang hinabang karon manguli ng mga OFW. Be? O sa maihatag na tong asistansa na ron. Mamoyboy na narong mga OFW. Moingon na narong mga OFW. Litsin ng gobernuhan ni. Patay-patay may trabaho dito sa Middle East. Bisag unsa na lang among trabaho dito. Hasta nos bugan sa mong among gihimo para lang may makakwarta, makarimit lang may dire para dunay dulyan masulod. Karon kami manginalag tabang, wa nay tabang nahurot sa eleksyon. Wa nay tabang kay nahurot sa eleksyon mga higala. Ang mga OFW mo number 1 na lang ron natong dollar earner. Wala naman tayo importation. Hurot naman, exportation. Hurot na. Wa man pod mga higala nagkihol ning Department of Agriculture nato sa may import nato. Ang atong ma-import, human labor na lang mo ning mga OFW gingon ako. Sila na lang yun ang ato ang ma-export mga higala. Mapadala sa ubang nasod. No? Sila ra gyud. Naputol maning
aircon ako. Ha? Naabot na siguro timer siguro ani. Oh. So, mauni mga kaigsuunan ang dako karong sa gubangono nato nga problema. Ha? Kaning pag-uli aning mga OFW. Oh. Unsay itunol mga higala. Pila na ba kabuk OFW ron sa Middle East DJ Sweetheart? Posibleng maapektuhan aning girahan ni. Ug manguli ni tanan. Bisan siguro tag 3,000 dili makahatag ang gobyerno mga higala tungod kay wa nay pundo. Oh? Bisag unsa pa mga kaigsuonan kadako ang plano ug wa na gyud pundo dili lang gyapon na ma-materialize. You cannot give what you don't have. Di ba? Sa pag magpanday na din ang Kongreso karon nga dapat magpagawas ta kwan or through executive order sa presidente magpagawas ta og tag 50,000 para sa mga OFW. Asa na nato kwaon karon? Ha? Asam ta manguha ng kwartaha in taon na? Nga wa naman na mga higala kay nahurot naman ni Tambaloslos og harbat ultimo bulawan mga higala gibaligya mag-apil. Oh? Wala na, tapos na. Karon, coupled with inflation rate. Ha? Magmahal nagtamas ginhawa mga higala ang mga nag-unang palaliton. Oh? Yung nag-unang palaliton, basic needs. Bot pasabot anang basic needs. Gustoon man nato o dili, kinahanglan gyud nang ato ang paliton kay basic needs. Unsa man ang basic needs? Bugas. Balay, kinahanglan mo kita na ibalay. Asa man ta mo puyo? Di ata matulog anang dahon sa gabi? Pasilong ta diag mag-ulan, dahon sa gabi? Kung masakit ta, di ta mo inog tambal. Asa man atong imnon? Herbal lang ta. Okay lang panuhot ra na. Unyag ang sakit nato mga higala, pareha ng mga cancer, mga unsa pa na din na mga sakit sa mga dunahan. Wa tay kwarta pa doktor. Moadto karog PBA mga kaigsunan kay mga kagtabang dito. Temporary close. Adto kag tingog karon ambot lang napabay panghatag ng tingog mga higala kay nakadaog man na. So wala na guba ang kamada gyud mga higala tungod sa gihimo sa Tambaloslos. Ang kwarta mo gud unta ato ang pundo dapat naka-reserve na agad tayo reserve fund. Kanang reserve fund, contingency fund na siya. In case lang, pareani karon. Kinsa may magdaho mga higala nga madayon gyud ning girahan eh. Unya kinadayon man, apektado ang OFW. Apektado ang presyohan sa ato ang mga higalang kuan. Presyo sa gasolina. Asa man taron ani? Paunsa ni nato mga higala i-address. Nakadungog na batag pronouncement sa DA nga, dili lang mo mabalaka kay ang mga basic nga mga pagkaon na to sama ng bugas ug mais, dili na musaka ang presyo ana, assurance. Department of Energy nakadungog na bata og statement nga ayaw mo kabalaka kay naatay himuon nga subsidy. Atong kontrolon gyud ng mga oil players nga di na makapatuyang, di na makapahimulo sa sitwasyon. Department of Labor, naanatay panghatag sa ilaha nga mga trabaho, manguli ng mga OFW diri nga apektuhan sa giran tus tunga-tunga sidlakan. Wala mga higala. Di man po nato mabasol ni mga department heads nga naman. Kay ang tanan mga kaigsunan manukad gyud na sa leader, manukad na sa presidente. Tungod kay ang presidente, mao'y mag-direct anang iyahang mga sekretary, mga higala, head of the departments, kung unsay dapat himuon. Di ba? Siya gud ang head. Siya ang mag-direct. Oy, Department of Labor, prepare. Department of Agriculture, you prepare. Submit your contingency plan. Sa mga higala nga hasta ang presidente na to, wa man pud goy klaro in taon yun. So, kani, matistingan yun ni ron. Bisag ingnon lang na to, walay mga gamay ra ang ma-repatriate, mabalik din yung mga higala.
Pero kaning inflation rate, sure ball gyud ta ning magdugay ni mga kaigsunan. Kay sa ako ng istorya, 90% sa ato ang lana gikan sa tunga-tungang sidlakan. So, asa taron mamalit? Dalitas dool nga mahal. So magpamahal po ning mga panuhak ka mga oil players mga bay. Ila po na pahimuslag taman sa ginawa. Di na ni makadaga ning ato ang kwan. Ato ang transformer na to. Pantay ka sa bawah. Di na ta makasundo-sundo sa ato ang didang. Musulod ta ng mga short time din na. Basin unya ini gawas na nato, wa na gasolina. Maungot ta dito. Unya kauman lili-liliun ta sa rumboy, bulabog kayo ta. Unya maingon dayon nga, uy si Jojo Indrina man di ay ni. Uy, si Engineer Kuan man di ay ni, Arman Itrina man di ay ni. Bulabog ta sa rumboy, no? Okay na akong ginaingon. Ang pinakaisog mga higala gyud nga tao. Ang barbero. Kay ang kanang ulos presidente, ulos mga general, magpatupi na sila, lubag-lubago na sa barbero. Doko, hangad, takilid. Sugot permi ng mga general, presidente. Ikaduha, ang media, isog kayo, sige pangatakig, mga presidente, pareha ni John Bersamin, mga takig, mga politiko, mga general na takihon. Pero usara gyud ang akong gikahadlukan. Dili ang asawa, dili ang ugangan. Ang kahadlukan nako og sa akong makaubang mga media, rumboy. Rumboy. Kasi makita ta sa rumboy, bulabog ta. Ala, di chip in di ay. Sabi ni kanto silingan ni uli, chicken ganiha si Kuan. Rumboy ang kahadlukan. Ang rumboy sa 3 hours in town. Good morning din kang Edgardo Di Paroco, kang Junjun Bunayo, kang Imon. Nakagets na sila anak nganong kanang mga media mahadlok yung rumboy. Pag ingon ganing may rumboy! Dali lagi makahupo. Buragi kanyon mga higala sa hapon. Buragi kanyon sa hapon. Labi na ng mga DJ, kada mga DJ. Ay, sus, ginoo ko. Magmotor na, magpurong-purong, padigil mahalata. Pero ganig, maingon na to sa rumboy nga, out na mi, ila mong bill. Dali-dali dahil na, tao dahil may gala sa helmet, aron di mahalata. Samot na ng mga technician sa mga radio station. Pastilan. Okay na. Basta magpaisog-isog na mga announcer, mga disc jockey, mga technician. Hadlo ka ng rumboy, di ba? Partigo na katalawan na ng rumboy. Hoy! Wa na tayo oras mga igala. Dini sa ito pa nagkuyog. Sa programang issue sa masa, si Jovet Gravilla, taxi driver po ni Sir John. Thank you so much. Sa mga taxi driver na to, mga sweet lover. Nakasabot na sila kung saan to ang gistoryahan nga for adults only. Alright, ano ka nga biyernes ang usubliyo na Pizza 20 na nindulan sa Hunyo 2025. Tapos ang adlaw sa simana, happy weekend kanatong tanan. Apan una tabagala magbulag-bulag ang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Igala kung dili maundang ang giyera sa katawhan, posibleng kini maoy instrumentong magpaundang sa atong pagpuyo ibabaw ning kalibutan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hangtod sa Lunes pohon, samang takna, samang istasyon. 90.7 Love Radio, issue sa masa ni Jun Garza. Thank you so much. Sa pag-usapa, mayang buntag and keep safe always, mga ba? Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan.
Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa.